Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises sa katawhan, sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan kahadlukan ninyo ug sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios, ug tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung buhaton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi. Busa pamati katawhan sa Israel, ug tumana gayud ninyo kini aron kamo magmauswagon ug mudaghan pag-ayo didto sa tambok ug tabunok nga yuta, sumala sa gisaad sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi katawhan sa Israel, ang Ginoo ug ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Duna pay laing kalainan, kadtong mga paria daghan kay mamatay man sila ug dili makapadayon sa ilang katungdanan. Apan buhi si Jesus hangtod sa kahangturan, ug ang iyang buhat sa pagkapari wala itugyan sa lain. Ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa si Jesus mao ang Pangulong Pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tawo nga makasasala ug gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa Pangulong mga pari kay wala siya'y kinahanglan sa paghimog mga halad sa tanang adlaw. Una alang sa iyang kaugalingong mga sala, ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang usa ka halad sa makausa ug alang sa tanang panahon sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tawo nga dili hingpit aron mahimong pangulong mga pari, apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kaysa balaod, nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tawo kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalingat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya.